Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Imposible sad no nga itugyan na ni Papa nga to ni Nelson. Nga ako may iyang gisaaran ang mansyon na. Wow, kanindot. Naginamhinam na kay ko, honey. Usag na sa kong gidam ko nga adto ta mo puyo sa limokon. Bisag, ihatag na ni Nelson ang inyong kumun nga bay, walay problema. Basta ato lang yun ang mansyon sa limokon. Nakadungog ba ka sa istorya sa mga tao karon din ni Puldo? Maulagay. Ngayon sa man. Nga kana ko nung mansyon sa limokon ba? Itugyan ko nung nagbagong tag-iya nila ni Sir Piping. Maulagay. Kaya kadyaman ko lang bagong malagiyad ya. Ay, anong suraman unya ko nung na ni Sir Piping? Atol sa inaugurasyon sa mansyon. Maulagay. Murag nakadungog naman ko ng istoryaha sa una. Naamang ko'y plano si Sir Pepeng nga iyan ang ihatag sa usa sa iyang mga anak. Ay, bitaw. Pero lain man ako nadunggal sa ubang mga tao, Puldo. Basin ko nung ihatag ni Sir Piping ang mansyon ngadto ni Idana. Maulagay. Mas kadako sa posible na. Di yun na may tabo makoy. Kay unas tanano, first of all, Oh, kanang mansuna, kagikan pa na sa ilang mga kaliwatan ni Sir Pepeng. niya. Gikan pa na sa ilang mga kaluluhan, unya, inguna na nagkasayon, ihatag na silang tao, nga di nila kadugo. Ay, bitaw. Maulagay. Para na ako, dili na imposible oy Puldo. Kay una sa tanan, first of all, misaad ba yan si Sir Piping nga naapa sa dagang sorpresa nga ihatag ni Idana. Kinsay na sayod nga kanang mansyon diha, maoday na iyang irigalo ni Idana, di ba? Maulagay. Lagi. Layo ra lagi na tinood. Mutuo nung ko nga napay ihatag si Sir Pipeng, but di yun na may tabo. Nga But- ang mansyon mo ihatag. Napay bat. Unyang simbako mo ni ihatag, simbako lang yun, simbako. Maulagay. Magstorya hatag tinood, Mac. Ha? Para di ba mausi ka tong laway ba? Eh, pastilan, Puldo. Kinirabag akong dila, no? Lara ba kayo ni? Sagad yun ba tinuod? Awan ni akong dila, tanawa. Maulagay. Sabasan mo damakoy. Oh, Kalagot sa rup, kiton mo na rin bangkop. Na, buwan na rin ba ni sa kita akong liganan? dila, kita akong dila. Na, gahi ka na, oy. Saglat ka pinalatan. Kambisyosa na gud ni mo, oy. Ay, di man ko nadautan ng mga Andoy Puldo. Kay kung mababaan ako nga maato na ginang mansyon. Paminagbayo. Maulagay. Kasi kit bangko diha. Pastilan na lang yun, Puldo. Mura na unya tag-prinsesa o prinsipe ini. Napatay daghang kwarta. Unya, nindot pag unya kayo tag-Pinoy-anan. Maulagay. Keep on dreaming na lang, Mac. Speaking naman is Keep Puldo. on dreaming. Kay koto bragyugas damgo. Ah, watch out. Yay, what's up? Bantay ba tinood? Watch out! Timan-an gina na ako imong gisulti karon Puldo. Dili giti ka papuyon sa mansyon. Dili gid ako ulungan si Idana. Kinahanglang mabawi na ko ang kwarta. Baga siya now. Dali kay siya nakadawat sa kwarta abi kay dako man kayo ang iyang nailad. Para na ko husto sa gyud nga bawiyon. Bahalag masuko si Papa kung mahibaw siya. Dili gyud ko muhunong sa pagsultis tinuod. Dili ko makadawat nga ang basura na hinoy makabenta ha. Unya katong mga tinud-an na yung professional, mainggaw na hinuon. Wag na husto. Kana mo'y ikatarungan sa mong amahan. Ako Ani? bitaw siyang gisultihan nana. Musinta man og masuko dayon. Pero nahibaw ko nga madutlan na siya sa kadugayan. Ang tinuod lang yung isulti, ha? Lisod kayo nga mugara na si Dana. Sa iyang unahuna karon, labing siguro dako kayo ang iyang katawa na. Aw, makita man unyang katag ana ba? Karon, inigabot na to sa ila. Pailhagyot. Sir, daghan kinangutanan ako.
kinsa ko nitaga ni Sir Piping sa mansyon? Kinsa may nangutana nimo? Ang mga taga Limokon. Ina lang nga si Papa Ray Mahibaw. Katawan-an ra ba kay mga tao, sir? Kang ilang panaghap, ikaw ko nihatagan. Nasi nag-ingon nga, basing ko si Leslie. Nga nasi nag-ingon nga, si Dan ako, no? Huwag giningon ako. Ila. Imo tatong giingnan nga si Idana. Kaya nga naman, sir. Si Dan na gili, ay. Wala gigin musulti si Papa kung kinsa ba dong. Okay, unta kay sir, kung ikaw o ka si Dan na. Basta, di lang si Leslie, ay. Badong, wala kaso na ako. Bisag kinsa. Kuno si pagbuot ni Papa. Kinahanglan nga, mao ginay tumanon. Biliba ginako ni mo, sir, ay. Di ka pareha sa kinaiya sa imong igsuon ba nga, hakog kayo. Kitang tao badong, lain-lain kita og mga kinaiya. Naibintahoso, naihakog, naibuutan. O naagyoy salbahe sab kayo. Sa akong nakita ni mo, sir, buutan kay ka. Nya, ang ngayon mo nga magpalis mo ni Idana. Ay, sige, sultihan na, badong. Sorry. Pareson kay mong duhagod. Malipay yung mga tao sa limokon ba kung kamoy magkadayon? Husto na, badong. Husto na. Di na tayo maghisgot og ingon ni anang istorya, ha? Pero sir, asyaro. Kagwapang Idana. Yawagin kami bugya, no? Wagin. Stila naman yun. Di na lagi tayo maghisgot, ana, badong. Ikaw ay, sungugan yung kay ka na. Kilingon yung duha, sir. Duol mo ba? Sikit mo, kilingon ko. Ako ba tanong Idana, sir? Nakagusto na ni mo. Husto na lagi, ana, badong. Andaman hinoon to sa kinan dito ka. Kay? Kay malakaw ta karon taon-taon. Asam ta, sir? Doon na tayo doon. Diin man sa taon mo magkadungog anang istorya hati ha, uy. Mamanay hugon-hugon sa mga tao din, he. Na ikaw ko nihatagan ni Sir Piping sa mansyon. Magkatawa man lang taan ang istorya ha, uy. Basin bayag matinood na Idana. Unsa may mo bation? Dili lagi na mahitabo tiya. Unya lagi simbakog matinood na. Labaya kayo ning akong dila. Kung pananglit matinuod ng imong giingon tiya, di na ko dawaton, uy. Unsa? Imong balibaran? Unsa man na akong mansyon tiya? Ay baya ka, baya ni mo Idana. Uy, kanindot anang mansyon na? Ang kanang mansyon ni Sir Piping, mao kanay pinakkanindot ka mansyon din, he. Karon sa libokon. Kanang mga mansyon sa ubang negosyante ay sus, layo ra kay dako itandi sa kang Sir Piping. Mao lagi tiya. Usa may atong ikagasto sa maintenance ana ing taon? Sa kuryente lang daan, tubig. Dako baya kay ng ilang mansyon. Ay daon sa kabaya Idana. Nalimot kang doon na kay kwarta sa bangko. Mautoy imong gamiton. Unya magnegosyo ka. Makabayad akas kuryente og tubig ana oy. Og labing siguro naghuna-huna sa dat sila si Sir Nelson nga matabangan kas mga gastuhan kung ihatag na nila nimo. Ay, naunsa baya na, uy. Nga na bang magisgot mo taan ng dili tinuod tiya? Ay hisgot-hisgot naman guning ato. Simbako de uribe. Makuyawan man sa taan na tiya, uy. Basta kay, kung simba ko, maunay tinuod, mubalibad yun ko. Ay ayaw gipagbinuang diha Idana. Dawata gina sa way kusmod. Kung dili ka ganan nga mo gasto sa maintenance, dawata lang gid kay pwede ra gid nimo ibaligya day. Makakwarta ka pa ana. Kalain sa daan na tiya, uy. Ihatag, niya ako rasang ibaligya. Ay unsa man di ay? Asay ka labig di nimo dawaton. Wa gid naman kay maibo. Dako na kayo nagkahigayunan Idana kung matinuod na. Na, ambot tiya, uy. Basta, maunay niya sa akong kasing-kasing. Tingali, ako na lang nang ihatag sab ni Nelson. Abi di mo no, kung di mo nang buhaton, dako ng insulto sa mga dato. Kinahanglan nga imong irespeto ang ilang kagustuhan. Total, wa man ka mangayo ana. Rapiyasan ni mo tiya, uy. Naguna naman kag istorya, ana, nga layo raman as tinuod.
Basta tiya, di lang ta magisgot ang mga butanga kay mauwaw ta. Maayo! Maayo! Uy, kinsa man ron? Iyon na, marag pamilyar na ko ang babae. Marag si Leslie. Unsa? Si Leslie? Uy, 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 uy. Nga nung ni amaning mga tinuhak din sa ato, ha? O sa may ilang toyo? Mayo! Mayong hapon! Dinhi ka lang idan, ha? Kaya ako'y mo atubang nila. Unsay ato? Ikaw man tong tiguang nagsagop og wakwak din no? Ay, excuse me, ma'am. Dili pa taong ko tiguang. Hamtong pa ko. Ugwa sabi magbuhi og wakwak din hino. Hain si Dana? Yara ko. Uy! Di ara din may laking mananambal ko no dinhi. Unsay akong ikaalaga ninyo, Leslie. Ronnie, Ni ako, kay bawion ako ang kwarta ni Papa. unsay kwarta? Ang kwarta nga imong giilad di ka ni Papa. Among bawion. Unsa ko'y bawion? Ay na pa bang buang pa, Dana? Iuli ang kwarta ni Papa kay di tuwi mo. Wa na ko ang kwarta. Tuwa sa bangko. Kung gusto ninyong bawion at tuwa ang bangko o kuha at ito. Baga ginimugnaw no? Dako kay kagkamot nga mudawat sa kwarta nga imo inilaran no? Wa ko mangilad, Leslie. Baka kon! Inyong giilad si Papa. Gipatuon ninyo siya nga ikaw rin nakapaayo niya. Huh, baka kon kang dako. Kinahanglan nga iuli nimo ang kwarta karon dayon. Kay kun dili, magtawag og pulis og ipadakop ti ka dinhi. Sige. Pagtawag dayon ng pulis. Og siguro nga mapreso ko karon dayon. Wa kay respeto, Dana, ha? Nalimot mo nga si Leslie maoy tag-iya sa inyong gipuy-an din, ha? Wa mi malimot, anak. O naram din na. Og among girespeto kung unsay gusto niya mahitabo karon dayon. Magpaabot mi nga magtawag mo og pulis karon dayon. Kay andam na kong magpapreso sa tanang higayon. Bisit ka, Idana! Ayaw pagsalik sa imong kabuang, ha? Ha, sige lang. Hapit na. Hapit na mo abot ang higayon nga ako na'y magbuot din tanan. Paabot human sunod si Mana. Kamong tanan din, he. Akong papahuwaon og ipapreso tamong tanan. Ayaw na paabta og sunod si Mana. Karon na nga akong gusto nga magtawag mo og pulis aron inyo kong ipapreso. Buhata dayon! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!